Tulo ka hapsak ni. Na grocery food. Para ihatod na to lang nanay. Unat. Unat. Wag kabot, unahan na lang ang tagamay. Ipatambalay nanay, ipa-injeksyonan. Paglataw ninyo dito tayo, gidala nila. Gidala rin dito. Ang gamot ni nanay, okay na, kupos na kay gipa-injeksyonan ni nanay. Daghan kayong salamat sa inyong gitabang ug katong nagtabang po nako. Dili gyud ingon ngini nga dako nay. Unta makatabang, maayo naman ning balay. Unsa may nay? Unsa din nay kuhol? Riok. Aha man nagikuha, kinuha ra naman pinalit. Kinuha na Sapa? kalibunan. Sa kalibunan? Mga bata nga. Mo ni riok daw. Maka unsa man ni sabon ra dito? Dili ay dubuhan na siya, nabuhat. Kani gikuha nang unod anay. Mo ni sudan na nay, riok daw tawag ani. Yan so karon magatimtabang no. Karon nga video day atong balikan to si Nanay Liesel katubi tong angguna si Nanay bisag ubag kaing kamot. Ato tong balikan karon. Gikan namin sa lungsod. Palita og tulo ka hapsak na yung grocery para ihatag na to dito ni Nanay. Tulo ka hapsak ni na grocery food para ihatod na to lang nanay. Dol-dola lang mi. Dana lang nanay unahan. Mayon taog na si Nanay karon diha. Kay sigurado malipay to si Nanay karon kay naana pud siya bugas tulo ka hapsak. Dahang kay salamat sa Ginoo. Siguro magatimtabang direksyon na tama ito tayo nanay para mahatag na ito na yung bugas o grocery. Mau ni dalan dire sila nanay padulong dito silang balay. Oh, ito na. Nandiri lang nanay oh. Doon lang kayo. Unat. Unat. Nahulog na. Wag kabot, unahan na lang ang tagamay. Ayo. Oh, may tao dito eh. So karon magatimtabang na natad diri sa balay lang nanay. Kaso wala din si nanay kay nanguha daw puso saging para ibaligya. Tuwa na siyang anak giapas dito sa kwan. Nanatar lang nanay oh, nananri ang bugas, grocery. Balik karon hulat-hulaton na nato si nanay. Nay. Maingod to. Kumusta? Ara nga intahan akong paigikan gyud sa inyong itang gihatag ginabang duigo gyud. Wigo. Balik pag tuugma. Aman daw. Bintahan na lang nay kay ning kupos. Kagikan da ito. Dito ko sa kuan ibabaw. Puso ba? Pila pong puso isa ka bok? 10 pesos. 10 pesos ang isa ka puso? Oo. May na lang magkakuhag pulo 100 pod. Nimbalik na minay nagdala na pud mi og bugas nay. Nanguha siya puso kay para balikya. Pag abot ng budre wala mo tao. Nanguha puso. Tag 10 daw usa na imo palit daw tag 10. Yan na lang pud magkasapi ka to 100 no. Unya imong kamot, ang kamot ni nanay gipa-injeksyonan niya atong kwarta nga gihatag ato tong agi ning kupos na nay no. Pupus na kita. Wala na kahilante. Dili, wala na. Kaligo na ako. Ahaman to di mo ba na? Trabaho. Trabaho. Biyag ibaligya ang bugas na ha? Dili ay. Ayaw baligya kay sayang po. May na lang dili lang sa pagkamanggunan. Apay grocery kanit dire. May ubay po ning grocery dire sa sulod mga dilata sabon kompleto ni, noodles, mga sukal, kape, biskwit. Daghang salamat. Daghang salamat yun. Yung kupos na. Ipatambalay nanay, ipa-injeksyonan. Paglataw ninyo dito tayo, gidala nila. Gidala rin dito. Daghang salamat. Ang gamot ni nanay, okay na, ning kupos na kay ipa-injeksyonan ni nanay. Daghang kayong salamat sa inyong gitabang. Karon si nanay, okay na kay pa-injeksyonan na niya na yung gamot, ning kupos na. Salamat sa Ginoo. Ang kuan, bugas o grocery, tuod napa tong gidala tong agi. Ano pa man? Unsa may sudan ninyo karon? Nabutan. Unsa may nay? Unsa din nay kuhol? Riok. Man nagikuha, kinuha ra naman pinalit. Kinuha na. Sapa? Kalibunan. Sa kalibunan? Mga
bata no nga. Mo ni turiok daw. Maka unsa man ni sabon ra dito? Dili ay duguan na siya nabuhat. Kani gikuha nang unod anay. Mo ni sudan na nay turiok daw tawag ani. Di man pamilyar ko na ko ni turiok. Tawag na taklong. Taklong, mo ni taklong. Na may mga sudan rin na nga dito na kaunon. Nagpalit mo din mga pansit pod. Bihon ba? Nagi mga tao nga gigamit sa Ginoo para naay mga grasya nga maabot karon kani. Katong imong isa ka hapsa karon natulo na ginay. Kani dugay na gini. Dugay na gini mahurot. Basta nay ayaw jud ni siya ipangbaligya na ha. Dili ay. Kay kani gihatag mong gud ni para sa imuha lang ba nga makapuhay-puhay ka nay dili lang gid mo na ibaligya na ha. Dili ay. Sayang jud kaayo. Di pa ganit kagdato. Antag hinabang. Kani may nalan ni mga pila ka bulan maka naana jud kay bugas. Karon taud man gud manguli na pud mi kay layo pa ba pikas lungsod pa man gud mi nag-stay dito sa Argao sa kani dire Sibunga man dire no? Sibunga, Cebu. Sibunga lungsod na. Probinsya sa Cebu. South man dire no? South Cebu. Naana pud mi sa bukid kay bukid na kani ang kuan. Dayon ay bali na ako ihatag ni mga kwarta pero dili gyud ingon nga dako. Ang sobra aning di pamalit na mo ani ba? Dayon unta kani mong gud imong balay na ungpin na ng sin. Bisag kuan ba ni bintana na lay kulang ba? Day katong mga kuan plywood. Taplakag plywood ba ha? Kay basin hinog sakon ba? Diplex sa pahakot ni ani. Diplex. Nay kwarta dire ang sobra ani gamay ra gini siya dili gid ingon nga dako. Unta mabutangan mo kani bintana na lang may kulang ano ang katong mga buslot lawan ni plywood ba na lawan ni dili gyud ingon ni nga dako nay unta makatabang maayo naman yung balay para makapalit pag tambalan na bintana na lang kay okay naman imong kano kuno wala gyud ako gihurot og grocery nay kay abi na ko nagbalik karon ba wala pa na uliin na pa-check up sa hospital pero salamat sa Ginoo kay napatambalan naman din ani mo ay bali kwarta kini para kay nanay wala na namugid gihurot og palit og bugas grocery kay ano lang mahurot ni ang kwarta na apa kay kwarta na ug na kay gusto palit ng sudan na apa pod ha ano lang dawatan na pasalamat dito sa Ginoo nay ha Daghan kayong salamat sa inyong gitabang nako. Dagway pasalamat si nanay no Dako pasalamat sa inyong gitabang. Daghan jud kayong salamat. Maraming salamat. Naayo po ko sa katong hinabang nga kwarta akong ding gasto. Pag ipatambal ni nanay Tambalan din ako. sus ug wala day ka nakit-in ako to nay murag dugay pa na mo kupos ba Dugay kay na ay di pa kadaghan mo din ka simana tambalan. sa kabulan hulya. Andang salamat. And sa mga nagpadala og kwarta ha sa nagpa-Gcash, daghang salamat na nagit imong yung kwarta dire gipalit mo bugas na grocery na cash po dinanay daghang salamat. Nakatigom gid ta mo na ni siya daghang salamat. Yan kay Ma'am Marilyn ma'am daghang salamat. Amo kay si Ma'am Marilyn mo ko nagpadala ni siya sa Palawan nya gihulog gikuha na mo ganina. Dayon sa mga nagpadala og Gcash ako daghang salamat na jud dire. Ma'am sir daghang salamat. Ang Ginoo nay bahala mo sukli sa inyong kamaayo. Daghan kayong salamat Mama Rilin sa inyong ipadala. Hinabang. And napoy mga nagpadala og Gcash na. Daghan Ang salamat. Gcash daghang kay nagpadala og Gcash pero ginagmay ba pero natigom ra gyud. So karon mga tabang dili nami magdugay. Daghang salamat sa mga nagpadala. Nanay, lipay kay nanay karon aliwalas ang naong nanay oh. Matay katong nagkita tanay. Nakuyawan pa nung kuato kay magsuka-suka ka. Putay nanay. Naglain ang kuto-kuto. Ano sa kibati ng ganyan, abot mo sa ulo, mabitaw, kanlat ko itong katong kukuhan mo sa ID, ako di gikuhan. Ikot mo dire. Gikot din ako kay, ano naman din kung ilok, hindi kung ulo. Ito pag anhin na mo dire kay Tandaan naman ko katong wala di ko matabang nila ba. suka nanay hinuon. Luoy na kay. Daghang salamat sa tabang no dire ra kutob na tong video. Daghang salamat sa mga nagpadala, balik-balik ma'am, pasalamat. Ang suporta nga naagid mo permente. Nanay kita dire nabalikan na nato. Importante nga nabalikan nato karon kay ugma mong uli nami og kuan Mindanao. Uli nami ug Mindanao daghang salamat dito ra puta mangita og mga deserve tabangan. Andira ko to video daghang salamat babayan. God bless.